palangre guys. Kay duha naman ka panahon nga nasiro mi guys panag ko. Kung kay nabilin man ang among panggagmay. So nanaod na pud mi utro guys, gagama mi og laing palangre. Mo ni siya guys oh. Tingali mo abutin na diri. Tungod aring daghang bang taga guys. Ning kamot po ko guys ug makagama jud ka karong panahon na kay kung pang nagpo lagi atong saligan. Nagbitay ta masiro guys. Ano nga mo gamit jud ka og panggagmay. Kay klaro jung pamugas. Pamugas man atong trabaho guys. Patay swertis panad ko guys, mga nang gatrabaho taan eh. Ngayon yun ang pagbuhat ng palangre guys. Umana mo kong puambot, ingon ane. Umarag tao ingon ane. Taot mo na si diri sa may bahayan guys. Kaganina si Mr. mo ay nagtaod ani. Pagkakaroon ka na may trabaho ni Mr. mo na nga ako na lamang po ni Kuli. Kaya lisod po kayo biyaan ni guys kay wag jud tay mahimo aning palangre o bidya-bidyaan jud ni. Pinhanglan nga og mutindog si Mr. mukuli jud si Mrs. Kay so, unja-unjaon ni guys, kay ipapanagat man ni karong kadlawon. So, iapas yun ni karong gaghiuna na naman may paon. Amo na ning ilaw, unja po kong kadlawon. Lipod lalim ning mga mananagat guys. Kinahanglan jud nga kung sa imo mga panagat, kinahanglan jud mo siya lang atimanon kay mawa jud sa hingpit ag imuhang panginabuhi kung di jud nimo ni siya ipokus. Kinahanglan jud nga kung mabilin imo jud ni siyang pun-andad jud mintras naa pa kay kwarta. Kay kung wa kay kwarta guys, kung nabilin imong palangre niya, di mo anamon o taot. Yung atol po na kay kwarta, isudyod. Dili kayo kumaglisod guys, kay murag na anad naman po ko aning trabaho para nako. Kabisado naman namo kung asa ang taga. Murag na anad-anad na kami ng trabaho Kaunay noon guys sa bago pa kong minyo. Lisod pa jud ko aning trabaho Hello guys. Ani gawas ko guys kay kunyan aning sakit hawak ko ni trabaho guys og palangre. So ni gawas ko. Niya ako sa may gawas guys. Kay sakit na akong hawak. Si Bert na po ang ni trabaho guys. Mo na po nagagama sa palangre. So ako di ari nagpahangin-hangin ra.
Nang gabi guys, mamaon man ko. Ako pong ipakita ninyo ang pagpamaon. O ato pong makita og sa buntag pohon pod guys, atong tabuon og unsa pong isda ang makuha ani basig kaluy-an ta. Mora man ato ang lingaw. Bawod na guys. So dagko na ag bawad. Mo ni high tide guys. Parang sa kaponon maoy iyang high tide. Mao ni nga na malod jud ni siya guys. Suroy-suroy lamang ta ning baybayon guys, mangita tag manginhas ta guys. Unsa ato makita aning hunasan taghuwat nga si Mr. guys ato ang hulaton. Namawod ra ba guys oh. Namawod ang dagat. Tungod tingali anang may dagom guys, oh. Arang nanay bawod. Dili no nakaidag ko ang bawod guys. Inigdapyas-dapyas ra na sa may bye-bye. Dili no na kay baluron. Upadol ta ning hunasan guys. Tuaray la Ma'am Amy guys. Makita. Hi Ma'am Amy. Nakaulay na ba kas Ma'am Amy no nga to man sa Cebu? Mura ra man kog kusina niya ning Cebu ay. Bohol to Cebu, mura ra kusina ni Ma'am Amy. Kaha do na lagi mga kagaling yung sakyanan dali ra kaadyo makaabot og Cebu.
Ni balhe maglabasero guys, Thomas tabok. Tingali ito anay daghang isda ditong dapit ha. Pwede ba nga, Jo? Nga, Jo, ikot. Punon. Kinsa ng isda? Ay, Ginoo kong isda ni. Uy, ni undang rabataon si Berto og panagko ni ana man po isda. Si Berto hinay Berto ay. Ah. Jesus, ni aman di ay in town. Isa, duha, tulo, opat, lima, sus, Ginoo ko. Yo, hikap lang tag-iko gani. Mo nagiingon nga ang grasya. Maglibot-libot maning grasya. As ato aron wa pa. Wa pa in town. Nice. Nama day samin. Size. Samin. Dayon, report. Yabong. Nagabi. Naman na yayabong. Ang gata ni bukbuk mo na. Di usob man ni Ipin. Iya man gikuan. Makuha na, kini na. Diyan haningan na natin. Maluay. Oo. Wag na. 1 kilo. Ano ka? 1 kilo. Ito, size. Wala ka order dito mo to. Ito Alberto pen. Ito Alberto. Wala kilo. Nanay po an are. Wala. Eh. 500 nga ni basta kada adlaw laman. Bisag 500 adlaw ra ha, 500 adlaw dako na tigumon. Oh, mga yung pud mo og kana na ano na igamon mo na mo o gama. Kung ikaw mang hilig mo gama kani. Kadlaw no. Kaya palawd. Si Berto gagawa ko Berto. Wa gagmay ang gida. May naman ang gagmay kay kung wa jamoy mamsa na may tuwas. Dalo ni? 1 kilo to. Sa kaniyot. Why are? Na si pen na ito. Kasa nang mulak daw. Nawa. Na. Wa jam mo. Goy. Daga sa to ko. Pangado ko ni tip imo. Pangal na. Didugan na ka pangabang. Pila ka gramo to? 1 kilo? 1 kilo. Ayo patek sabon nun laod ban. May laod ang bigay sabon. Sauna naman mo ni kag luway lang laod sauna. Sukusok mo muli na sauna. Ah, oo. Nay mo kag grilyo ang luway. Oo. Pero wala na rin luway. Grilyo. Hindi magamatag rolling store aning dagat. Nagamay pa ko ni luman ako kayo pa kaya nga. Nay siguril. Naa. Mahurot. Naawa. Ang pagpanagat dili kay adlaw-adlaw ka swerte kay mahurot dadyog isda. Uban na pod.
Ilit lang. Ilis-ilis. Ako ni managat. Taob lang ni padulong. Padulong taob. Ug hunas bitaw tapuan na si Bert managat kay sus di. Mali ko junior ganin mo. Mas damo. Basta hunas. Kita ko na na kaya mo kasagat sigaw. Silor ito Wa ko kay baw. Nakapaw, nakuha, wag, nakadlo ka sa unos. Usa na ni kalaw nilang umi. Hilorito to Wow. Sangad na. Yang kuan. Bukbuk lang kanan. Murag giiwas ra ka Bert. Minsan mili. Giiwas ra si Bert. Kuan mo? Ahoon. Wa man koy gikuan. Ahoon balik. Kila kilo na. 15. Luibe. Alagay tayo. Hanap yung managat na unsa? Na labon. Pila. Usa. Be, re. Yung patanong. Usa. Ito sana, be. Ibuta sana ba? Sa ako na tong samin mo Bert. Usa to ba to? Kami. Okay. Tanaw ko sila. Basta na ako na mag-usa ni tuwas ka sobra pa. Dagko ra. Agbahaw lagi ni. Baho na eh. Na. Murag pilang gabi na ni Bert? Duha pang gabi Dagko ra ba tuwasa? Di man ito duwang gabi ah. Duwang gabi asin. Minsak tong templada na nila. Di. Sa tropian kay. Ano na? Tungod sa kuan ba baod. Ano medya? Media. Ano medya? Dali ya. Ito ko pa ton. Kay kamera roll ang ari das ko. Kamu na ko na na. Okay. Ito. Na ito ni. Oh, dai sugbaw. Ubod. Oh. Tunyo. Buan. Oh, yang way po. Oh, buan. Buan, muhi ang buan. Kita ngaturan. Salbig isda dai. 1 kilo pod. Maura mo na po yung samin. Asa man nagsudan no ana? Ada tatag silupin. Wa man po ko kay baw kay musik pa di ay. Hulog. Oh nahug di po musik pa. Binal mo. Oh. Luoy ipahambin. Sudus kahon. Sulay sa kahon. Katawa man ka. Grabing buwangang banahan. Pahambyan ng isda. Wala je buot. Amo kilaw ta? Sabo ni kay sabaw importante. Unsa una lay kay hingilaw man. Kung na magkilaw, apa matay ngipon. Gusto lagi magkilaw lagi kay makinahanglan putag. Kinahanglan putag patulak. Ang kutsilyo dadan. Asa? Ha? Kalimtan. Unyag punito na. Sila pa ng
tuig ni sunay ni sakatan. Uy, Lagi mabalhin ra na gitong dako may sakyan. kani kabisig mabitik ni sbahon. Ayun guys, sakyan na. Mayroon to si Alec, eh. Papalaan ito tumuhan. Pandaro ni mo, pamalangri panagko. Tama ko isang trabaho, anong gawang? 15. Ha? Sinilas. Oh, 15.9. Sus, tiya ba? Hanapin mo na agad, ano yun? Muot rapod taan ni. Og nay dahang paon. Say paon niya. Wa mapunta masiro. Oh, lagi okay raman dia Wa ma. mapunta yung gawa kabawin. Naa may isda. Kuha mo na kaduha. Ah, si Billy naman ya. Amo gunang gitix kan. Aduh.